Hi guys, for today's video kay karon guys, mabalik na ako karon sa hospital guys kay magpa-check ako sa kumarik kay para ayaw mo na jud ko kana ay dili na di ko sakit ay wala pa gani ko kahibaw kung masay result ito kung sakit. So kanang karon guys, karon lang ako ang ultrasound guys, kanang unya akong ultrasound. So cukup ako baan ako gusto sa kay result ka mayroon ta yung iron na kung sakit medyo kulbaan na dito. So silang tiyo kay nag-prepare na kay mga ako na ito taon kay kailangan may sayo guys kay kanang good for 30 lang nakatao ang ginalimit nila sa ultrasound. So muna magsayo may kay para dili may makuha na sa kanang kuan 30 ka buong nga kila. Padong namin dito guys, mana na siya gilit, mana na sa okay. So ready na siya magpa second dose sa imuhang lo may ginikiningon kasi nakalimot gas mo vaccine card. Ay vaccine card? Wala. Ginikiningon ka nakalimot pero ako nawasan mo na. Sa second dose niya nga kuan guys ay kanang anti-rabies na atin ako kay ultrasound ako karon. So ready na natin. Ready na kasudlan mo ngoch. Buwang. So see you later guys. See you. So guys, padulong na mi guys. So karon guys kay tanang wala padulong na mi na. Aral ako sa likod kay mas ganahan ko dito sa para maka vlog sa tugamay po. Hi Kuya Tio. Sure ka ka? Are lang ko dire. Mas ganahan dire ko. So guys, naano mi karon dire. So kailangan magmas para makasulod mi dire sa hospital. A few inches later. So guys, nadiri si Pitong siya ang nagkuha sa result na ganiha na iya kong gipapahaway. So karon migsod to ko diri sa kwarto para mag-thank you po. You're welcome Snake. Naplatan na ba ko? Ha? Naplatan. Sorry kay Pitong ako guys ako jud nakaingon guys nga naplatan ang motor ni Pitong guys kay kasugo-sugo ko. Thank you sa Kevin sa pag-uban mo ni Pitong. Wala ra magka mo na bangka ka ha. Safe ra magka mo. Sige. Salamat. I love you. I love you Pipito. So guys, mao na ni ang result guys. Ito tamo ga sa mao ni ang kanang result sa papel. So karon guys, mao ni ang result sa ultrasound ng okay na. Mo ni ang result sa anak ultrasound. Ultrasound din. Sino kanina gabi papit. Kanya ako lang ni siyang ipuson guys kay para ipabasa pa din ako sa doktor na di matagaan ko talong nga tambal para dili na magsinig balik-balik ako ang UTI kay ako radyo intaw yung nag-adpo dili jud lani may UTI na magsigig balik-balik munang kanang advice ko nila nga magsigig ra kung tubig ug pati pa ron doktor nga dapat sa kaanta magsigig og ihi magsigig inom og tubig kay para maayo ako ang UTI na di na mo balik. Antibiotic only for 1 week kay para mamatay ang kagaw na bawas ako mag soft drink kay was mag soft drinks ko madungagan ang kanang mga nagpundo nga kanang bakterya na mosamot ang akong UTI na di na nahinuon maayo na dili na hinuon dawat og kanang antibiotic unya kuna mas mutagan ang kanang kagaw na delikado na hinuon na munang mobalo lang sa mga infection karon kung sa infection nga gi-advise na gitapon sa tunang doktor na ho. Dili sa kumagsog kay ang soft drink sugar na siya na malipay ang mga kagaw kung uminom ka na kay madungagan man sila mo na muko siya og damis mas dako ang damis sa ko ang agasanan ng kanang gini. Dapat sakit-sakit
maura ang ako ang masika karon guys. Salamat ko sa mga nagmalasakit ako nga mga fan guys, mga daruin ako, mga nagbulit ako og gamay nga kwarta para sa ako ang check up og sa laboratory og sa ultrasound. Salamat kayo guys. I love you ninyo guys. So guys, mayong hapon guys na nakaroon ang result guys sa ikaduhan ako nga kuan guys nga check up guys. Kana ang first nga check up nako atong laging adlaw kay kuan kanang ihi og dugo gikuan ko nya karon pagaduha nga kuan nga nang ultrasound na guys nga check up kay kuan ang sakit nako kay kuan na ako'y kanang hubag sa kidney murag something siya nga kanang UTI ba nga mabalik-balik mga walay na naayo bitaw na wala na ayo nang minghubag ako ang kuan kidney so mao nang magsigig balik-balik ako ang UTI mo nang gitambagan ko sa kuan mga kuyog nga magsigid ko ginom og kanang tubig kay para maayo na di na daw dadi sa ko mag-inom magkaon og mga parat mga tamis kana kung soft drinks di sa ko mag-inom kanang tubig sa ko kay para maayo daw ko kay unsaon na lang og mamatay ako ang kidney ma-dialysis ko so maro tabag na tubig na day makatapatan ni nga maulian ko so basta maminalan jud ko sa instruction na din inom mo lang jud ako ang tambal jud katong gihatag nila nga kanang antibiotic kay ang akong kidney minghubag kay tungod sa kanang UTI nga way ayo na pabalik ko na murag wala ba ako kanang check up ya karon pa ba ako nagpa-check up na ikapila na ni nagsige balik ang ako ang UTI guys na grabe kay papilo tarawa na nga ni nakabaga ang papil na ho munang pasalamat po ko ninyo guys sa inyohang kamaayo guys sa mga nangsin ako sa kuang number sa kuang live dako kay tabang sa kuang sakit karon nakapacheck up ko salamat kay inyo guys ilabi na po sa Bisaya Squad o gilabi na po ni Japet po nga nagkuha sa kuang result karon nagipapahuway ko niya diri kay dito na makugikan nya gihat na giubalan ko nila ang Roy og ni Tio sa check up ganiya munang kanang mag-careful lang jud ko sa kidney guys kay para dili siya madaot guys kay saon na lang og kanang madami sa kanang UTI ba manang lugas ko makaihi kay tungod kay nadami sa kong kidney kay ayo ang UTI manang magisug og ihi na sakit kaayo nya base na upload ako ng something daw kuno nga bato daw kuno nga na-track ako ang kidney daw nang magisug og ihi mapa na usa guys pero dili ko sure murag minganap mo to sa kanang attitude na nga magpa-check up daw kun masami daw kuno og magpa-check up daw kuno ko og ipabasa daw ni sa doktor ning result na para mahatagan ko insakto nga tambal na din maayo na ko na more tubig lang check ko kay para maayo na ko na dili na magbalik-balik ko ang UTI so maura guys ako ang masulti this is Nick Princess and thank you so much for watching.